Karong adlaw atong gi pamalandungan sa tibok simbahan ang usa sa titulo sa Mahal na Birhen nga Birhen sa Kasakit. Sa Lucas 2:35 mao kini ang giingon ni Simeon. Ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Gitagna na daan ni Simeon nga ang Mahal na Birhen mubati sa tumang kasakit. Namalandong kita sa atong mahalaynahan didto sa tiilan sa cross. Ang iyang kagulanan o kasakit. Una, makita nato tungod kay ang iyang anak nagtinga diha niya ng cross. Apan natong hinumduman nga ang maong kasakit sa Mahal ni Birhen dili lang kaguol sa pagkawala sa iyang anak, kundi kasakit usab kini nga kauban sa pagbati sa iyang anak nga mituman sa maong misyon alang sa atong kaluwasan. Nining maong sitwasyon sa Mahal na Birhen, makatabang o makapamalandong kita niini sa kinabuhi sa Mahal na Birhen. Nga diha sa iyang kasakitan uban sa iyang anak na ang dakong pagtuo. Dili niya matugkad, dili niya masabot sa kinatibuk-an ang maong kasakit. Apan tungod sa iyang pagtuo, naghatag siya kanato o inspirasyon that in suffering, we need faith in God. Ang laing makita nato nga diha sa iyang kasakitan na ang paglaom. Wala siya mawadi sa paglaom. Tungod lagi kay matinumanon man siyang sulugoon sa Ginoo, matud pa niya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulo, Lucas 1:38. Maong mahal na Birhen, bisan pa ang iyang anak hapit na mamatay, naglaom siya nga ang kining maong kamatayon dili kapildihan. Mao nga nining atong pag sa ulog sa Birhen sa Kasakit, ato untang masabtan ang mga kasakit sa atong kinabuhi nga kini dili katapusan, kundi usa kini ka hagit nato sa pag gunit gayud diha sa atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo sa iyang gisaad kanato ang atong kasakit dinhi kalibutan nato og alang kaniya. Ang bunga nini mao ang kaluwasan. God bless.